Hello guys, for today's video mag-uban na sad ta dili ini sa Pinas but sa ilang lugar sa Helmond, and padong ni siya mo-duty guys, and mag joyride ta while magpadong sa trabaho. Mana dito ila guys, dako kay ilahan ko lapad kay ilang highway. Dili ni GTA kasi lapad kayo ng karsada, and hawan kayo. Napad dyan na yung mga flyover. So ari lang sa ta guys, kay di pa man ta kaadto. So ari lang sa ta sa video magtanaw-tanaw sa ilahang lugar. Layo pa, dugay pa kayo guys. Nasa traffic gamay oh. Pero dili ra kayo to guys, nagisama sa to So maura to guys, thank you for watching.